karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapa. Ang gusto ang gisulti ni Loloel mo. Ang pagsukod ni Adela si Amboda maong nakaigon gawa mahinayon ang ilang kasal. Dili ko mutuo. Ma'am Sabrina, Pila na lang ka oras og kasala namo ni Rodel. Og mahinayon kini Analisa. manghinaot ko nga husto kasi mo gisulti, ma'am. Ayaw kabalakan ako, Analisa. Sige noon, Bi. Tabagi kong hubo ining Boda og ibutan ni sa akong aparador. Oo, ma'am. Ay, salamat. Nasugdan na yun ang mga inasal baboy pagtuyok. Mahinayon ka ang kasal tading. Aw, mahinayon na yun eh. Lain si kayo kung dili nasad ni mahinayon, loel mo. Ay pero, may mga babag nga nagpahipi lang sa kangit-ngit. Mga gahom sa demonyo nga nagpaabot lang sa hustong oras. Oy, loel mo. Ayaw, analo. Naihaw na ra ba ang tanang mga lutoonon? Naluto na sa ubang mga putahi. Kinahanglang mahinayon na yun ang kasal. Sabrina, pagmata na. Buntag na ba? Kinahanglan mangandam ka na. Ay, hala. Mag-make up pa man di ay ko. Salamat nga wa ka mo biya. Ansa? Salamat nga wa ka mahadlok sama ni Atila. Ha? Lakaw na. Nagpaabot na nimo ang make up nimo. Maligo sa ko, ha? Sige. Unya, kamo na si Analisa magkuig sa simbahan ha. Dili ko no maayo nga magdungan ta. Mag-abot na ta dito sa simbahan. Oh, okay. Miabot ng bridal car. Ikaw ang musakay ini. Sa akong auto ko musakay paingon sa simbahan. Okay. I love you, Sabrina. Wow! Kagwapo sa among bride, oy! Bitaw, bitaw, bitaw. Sure mo, ha? Gwapa na ko, ha? Sure na sure, ma'am. Ikaw lang labing gwapa nga mapasok karon sa simbahan. Mao pa. Yes, Ma'am Sabrina. Uy. Nice kayo, oy! Nice Buda kayo! na lang yun ang kuwang nako. Yes, madam! Ay, kaguola na, madam. Kay padung na imong Buddha. Nya kami mo taon, anak, ha? Yes. Wag na, madam. Buda na lang gid ang kuwang. Ni Ana boda ni mo, Ma'am Sabrina. Ay, salamat, Analisa. Oh. Ma'am, mahinayon gyud ka ang inyong kasal karon. Sa ako nang giingon, wala makababag sa among kasal ni Rodel. May nayon na gid ni. Kay di sa kumusugot ka dunay makababag ini. Salamat. Ha? Abi na ko kung mawa ka ng gabi. Sama ni Adela. Ayaw nagkabalaka. Ni anak ko, buntag na ho. Si Tita Marcian sa man, nigawas na sa iyang kwarto. Wa pa, Ma'am Sabrina. Mura man og gisulan siyang sakit si Madam Mercy. Wa na lang siya ipatugaw ni Sir Rodel. Aw, maayo noon. Di sa ko gusto nga matugaw siya kay... Dili siya gusto nga mahinayon ang iyong kasal ni Rodel. Dili ba, ma'am? Oh, Congratulations na lang, ma'am. thank you. Kinahanglang mo uban ka sa simbahan, ha? Yes, ma'am. Mag-ilis na ko. Sige. Tabangin sa kong sulob ini akong Buddha. Sige, ma'am. Nindot man di kaayo ni bridal car nga giabangan ni Sir Rodel, Ma'am Sabrina. Siya gid ang nipili ini.
Nakatigom na giday si sir para sa iyang kaduhang kasal. Ay, oo. Gipangandaman gyud niya, Annalisa. Abi ba gyud ako matinuod ang gisulti ni Madam Mercy. Nga dili mahinayon ang inyong kasal ni Sir Rodel, Ma'am Sabrina. Sa ako nagiingon nimo, Annalisa. Bisan demonyo, dili makababag sa among kasal ni Rodel. Mao ba, Ma'am Sabrina? Mao na, Annalisa. Ako na nang gipangandaman nga bisan demonyo dili makababag sa among kasal ni Rodel. Motoo sa di kag demonyo, Ma'am? Kung mituo ka nga dunay Ginoo, tuhuy nga dunay demonyo, Annalisa. Ug tao ang demonyo nga naa sa karaang bay. Ha? Way tarong nga tao nga makahimo sa pagkandos og dugo gikan sa giihaw nga baboy ug ibubo sa kumbuda, Annalisa. Ha? Tao lang ang makahimo sa pagbabag sa among kasal. Ug may gidudahan ako. Kinsa, Ma'am Sabrina? Ang inahan mismo ni Rodel. Si Tita Mercy. Husto ka, Ma'am. Wa man sana siya makagusto ni Adela. Tinuod ka? Oo. Misumbong man si Adela nako. Adela, huy, naunsa man ka? Nag-uol man ka? Dako kong problema, Annalisa. Unsa man na? Ayaw pag problema diha, uy. Hapit na hinuon ang inyong kasal ni Sir Rodel. Kinahanglang happy ka kanunay. Gusto kong ma-happy, pero doon ay problema. Si Tita Mercy. Unsa? Unsa man di problema ni Madam Mercy? Nga pinangga man ka anak niya? Dili tinuod ang ipakitang pagpangga ni Tita Mercy nako, Annalisa. Unsa? Gibati nako nga dili siya gusto nga mahinayon ang among kasal ni Rodel. Ni sulti si Adela nimo, anak. Oh, Ma'am Sabrina. Pero ma'am, ayaw lang nag-isaba sa uban, mama. Kay gipasaad ko ni Adela nga dili ni ipasulti. Bisan kang Sir Rodel. Kay dili siya gusto nga magkaaway sila og ang iyang inahan. Kun mao na, posible nga si Tita Mercy ang nanghadlok or may palayas ni Adela. Oo. Pero, wa malayo si Adela. Gipatay si Adela, Ma'am Sabrina. Annalisa. Ug si Tita ang... Oh, Shh! Ayaw na pagsama. sorry. Kinahanglan ako mo-focus una kasi mong kasal, ma'am. Mahinayon naman eh. Mahinayon na kini. Dili ko mo atras, Annalisa. Sa ako nag-iingin. Huwag makababag sa mong kasal ni Annalisa, tarawa ko na ko, day. Gwapo na ba ko, day? Angayan ba kung mabesman? Ha? Oh, Manoy. Aangayan raman ka. Pagklaro di oy. Mura magagawa sa mong kagalingon. Gikulbaan lang ko. Jesus. Oh. Uy, Na mga bisita ni Ma'am Sabrina. Ay, Day! Madam ka na yun, Day! Ay, dali na mo. Pangita na lang mo kalingkuran sa simbahan, ha? mura na nagabot naman ang mga bisita. Maog yun. Dili man dagan ang giimbitar nga tagalayo. Pilian magudong bisita si Madam Mercy. Paminaw ko. Dili man ganit tingali siya mo gawa sa kwarto ko ng adlaw. Pero, ang ano ka, wa pa man si Sir Rodel, no? Carding, susiha ko na sa bahay kung anong nadugay si Rodel. Di man siya matupag sa kong tawag. Yes, ma'am. Pagbuto na lang paingon sa bahay, ha? Unya, sakay na lang uban ni Rodel. Balik din sa simbahan. Ay naman ni si Rodel. Upang magkipuabot. Ma'am? Ma'am Sabrina, wa palagi si Sir Rodel. Niya to karon taod-taod. Nagsabot naman mi nga ang iyang auto, ang iyang sakyan paingon dinhi. Niya na gito karon, ma'am. May ambulansya lagi. Oh, may nadisgrasya tingali, ma'am. Sabrina.
Uy, ay naman ni si Rodel. Kadugay pa. Hapit ang oras sa mong kasal. Basi naglalis patugi ang mama. Unsa? Ma'am! Ma'am! Carding! Ma'am Sabrina! Carding ano? Ma'am! Unsa ka? Si Rodel, ma'am! Narisgas siya! Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!